Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, naghisgot na magyutag pagkaon usa sa paborito nga kanon dili lang sa mga kabataan sa mga hamtong sab kining taho labi nag mabuntag karong panahon na ubay-ubay na gyud nga mga varieties ug mga klase sa taho ang atong matilawan karon ato ning pakisayran karon mga kapuso nganong lami ug gikahinaman man gyud ni makauban nato duha ni sila sa nagpasiugda sab og bagong klase sab sa taho karong panahon na dinhi sa Sugbo nga nagsugod kuno ning panahon sa ECQ. Makauban nato si Adrian Hill Pielago ug si Dale Dominguez. Good morning. Good morning. Good morning, Sir Nico. Thank you so much, May sir, buntag. sa pag-uban namo sa GMA Regional TV Live. Can you tell us more about your business? Nganong nakahunahon na man mo ini? Nag-start yun katong pag-quarantine pa last April nya nagkagusto man gyapon ng mga tao kay mao lagi na kanang online ra and then hadlok pa sad sila mo gawas or mopalit sa mga kanang naa sa kalsada. So mo na up until now nag-continue nya na-invite na nako ang uban ako friends sila Adi, Justin og si Eden nga mo put up ni physical store. You were saying, sir, nga ang nagsugod ni na nahunahunaan ninyo ni panahon ining pag-igo sa pandemya labi na ECQ period tungkol kay daghan kunong nangita, sir? Igo ra jud ko ni post ato sa unang nakakita ko sa taho after pila ka days. Nya daghan man ni mga friends nga nangita magpada daw sila mabayad daw sila tumuto nakanahon na ako nga ako na naibaligya so may gani kay akong mama na ay kaila classmate niya pag high school nga maoy business ang taho nya at that time nahunong gamay iyang negosyo kay wala na vendor pa papabaligyaon so mo to iya kong gitagaan og daghang taho para ibaligya online so nya sa sige na kong baligya nakahuna na sa kog laing flavor. Nganong sa tan-aw nimo, Sir Adrian, nganong paborito gikahinaman man gyud sa mga Pinoy ning taho? Ang taho man gud, Sir Nico, is favorite jud from bata to tiguang breakfast tagabuntag. Unsay proseso sa paggawa og taho kanyo share to us pod? I-soak yun siya for like pila ka hours ang beans itself before siya himuon nga i-process para mahimong taho. So mo na medyo gabi gyud ang effort sad sa paghimo gyud sa taho. Yeah, mas effort pa ang kanang mga vendor gyud gani nga mobaligya. And then of course anda na to sa gulan og kaning pampatamis ug mga sago. Yes, sir. Anya, yes sir, pero sa amoa sir na mamilahi na nga flavor so para maka-try sa uban kay nakitaan mo sa dan ako sa una sa Baguio kanang naay strawberry so ako sa gida ang strawberry diri nya giadan pa gyud og mga lain like ube, coffee and chocolate. Pero how about sa original nga flavor? Of course naagid mo kay na may mga mangita sad ani, sir. Yes, sir. Naasad mi original and then ang original namo is wala jud namo giusab. Same gihapon siya sa kanang taho nga traditional but ang packaging amo lang giusab, sir, para ma-instagrammable siya kay aside from being lami siya, instagrammable sad siya so mao sad gyud ang apa sa uban tawo. Makonsidera nimo, Sir Dale, nga ang taho parte na gyud sa kultura sa mga Pinoy? Oo, party lang yun sir kay kanang naa ko yung mga friends nga na sa gawas dito na nag-base. Magsige taon sila comment sir kung asa kuno sila makapait kung madabay kuno na kong taho dito. Eh wa gid nila nalimtan gyud ang lasa, ang itsura sa taho tanan. Para nimo, Sir Adrian, unsay nakapalahi sa taho sa uban nga mga Filipino delicacies? Aside sa pwede siya mahimong dessert, pwede sa gyud siya himong breakfast and then asa kanang makapabusog gyud siya, sir, sa kanang if mao ra imong i-consume ikabuntag kay ang soya man good, sir, is a very good source of kanang protein. Gawas ani inyong existing na mga flavors karon sa pay plano ninyo nga i-introduce pohon? Naami plano, sir, nga i-introduce among new flavors karong Christmas. Pinoy Christmas gyud ang theme, sir. Wow, Murag dito ta siya tilawanda pang Pasko gyud tuod. Sir, sige to cap this off, Sir Dale og si Sir Adrian, unsay message ninyo sa atong mga viewers karong buntaga? Makapakompleto gyud sa buntag ang taho kay mao naman gyud ni atong naandan sukad-sukad gikan pa sa pagkabata even sa atong mga lolo karon nga magpangita gyud og taho
So, mao na siya nga tamis pa jud niya, init pa jud, pwede na di mag-breakfast or coffee kay murag baka pamata na nato ang taho lang mismo. All right, and with that, we'd like to thank you for joining us this morning. Salamat sa pagpaambit sa inyong sikreto o salamihan Thank you. nga taho. Thank you, Sir sir. Adrian o si Sir Dale. Thank you, Sir Thank you Nico. so much.